Kung sudan kay manok. Oh, chicken joy. Then, wala. Aman ko yung munggos di. Ay, thank you sa munggos, Onje. Hinatag. Tangon na rin ako. Palit na ko 15, ibalik kay 20. Kaya kinuhaan pa. Ah? Sige, sige. Karoon. Kamu, ayos mo kanikaon. Walang marunong ka. Kalau puno si Rick ito, ay nangasay ko ni Vitamil. Sige, mag-kuan ko ron. Sa tawag ani? Mag-inventory ko ron. Kaya natablaw ko sa dito. Sayang ko dito haon yung mga manapot ba? Dapat untang plastic ini puding sudlan kanon kuan lagi sudlan kanang Container. kay sayang tabal kag kinuha. Malabay man gini. Malato ra ba po na mo dili na pasudlan sa. Sige lang kay ma'am. Bawal bigyan ta ng ilabay ng. Sige lang kay hindi gusto ko sudan kaya ko sudan suggestion ni Jiman. Bonsai na ko mga manita. Isuroy rin ako kaya rin mag-permit. Isuroy rin ako basket. Dili na permit kay ano nga. Kaya buntay rin niya. Akong butangan tumindot na sudanan. Yan maingon nga. Wala kay permit. Wala kay tax. Tax gihapon. Suroy gani kalas na siya og chinilas. So sige kag palit so maka-tax gihapon. Tax yapon. Ma'am, nag-iisip, bago ba na akong patos, tinilisan na Oh, sige manggaan. Inigulan, uginit, inigulan. Mag-ibot na ba ni? Mahal ka ng patos, tax na po. Tax sa sapatos. Tax sa sapatos. Dili man maka-tax uli ka, di mahalinan sila. Para na ako na natubag. Kaya muna siya ikuan, muna siya yung part sa filosofi o pero mao gihapon. Dili ko pwede ka paninda sa basket kung wala ko'y permit yun. Pero pwede naman go, di ba? Pwede na ticket na sa mga press. Kung masakpan ko, tikitan ako. Ah. Kung masakpan. Ay, na may ticket ang kuan? Ang taga kana masuri-suri gani nga katong mga unregistered mga negosyante para nang mga utanan ticket ra man na. Ang taga nag ticket na tag. Naray mo suri mo hatag ticket, Ah, di ba? bitaw na ako. Natag 15. Mutan na mo dati mo na ako. Dili na stable. Tapos sa mamin sakto din yung suggestion nga. Dili pwede plastic. So ang rice, ibutan ko na ko container. Oh, gano'n siya naman na gihapon. Mangita na ko. Then, ibutan na ko container. Secret na ako ang mga kuan. Grabe ka kano.
matulong man. Siguran na, kadi ka pa dumagit eh. Nakaipadala? Oo, okay. Ha? Kapit ako dumagiti? Kaya mo si Sir, padala na din. Tulong na pag... Magkaso na. Pwede mo kumuagi dito ato, kurto agi. Safety pa. Ay, dito kung siya ka. Saan? Shortcut siya, pero layo ang god. Ah, layo. Traffic ba? Kaon bro?